Guys, mau ni tumpag falls, guys. Nagdua-dua ang mga bata. Hala, oh. Guys. Nangalumos na mga bata. Nalumos yung sotoy. Nalumos yung sotoy. Dali diha kay aron di ka maapil puan. Lumos si Sotoy, lumos si Sotoy. Abue. Tag-jis ko no og makadakop sa on kuya. Nagdakupay sila, guys. Kita ba nga nag-usa sa upat ka buok. Nag-usa kuya, kita ba nga sa nag-usa kita ba nga sa upat. Okay, guys. Ay mga mbak, guys, oh. Mga bata sa kahoy. Oh, guys. Tag 50 pod ang usa kung moambak diha sa arang habugan. Dali na! Sige na! Lawom na dihang dapita mo nga wa ko hinglangoy diri ra ko sa ibabaw dapit nag humul-humol. Picture. Tanawa sa diri. Asa dapit pinduton. Labo mo pa yung ambak sundo. Kani? Oh, okay, coba deh. Oh. Oh, I know. Dali! Nay, nagunahon na magbambak magdi. Dali! Dali ba ni? Dali na kay makuha naghangkuan. Kamera. Dali sila. Abuga yan na. Uy! Dali na! Ikaw na lang may wa! Set! Go! 1! Ah! Taslakan! Hindi mo pasar! Ready! Set go! Set go! Babay na guys, maora to akong vlog karong adlaw nga aligre jud mi didto dinhing dapita. Sige na guys, ug ayaw kalimot sa pag-click sa bell ug subscribe. Salamat.